kanino sa tanantang mga anyaw. Ihas Ginoo malagutang di mahimong. Amen. Natay, iya ito ba ito mensahe? Pinakita ko sa tao na siya. Noon na atong sunod na siya tapusan niya na gusto na niya. Panalangin o ang tumulog sa iya ang kinabuhi. Aron ikaw. Ang pasabilatan. Sino ginabuhi na kapila si Ginoo mo niyang ginabuhi nga walay katapusan hatag sa Ginoo. Mamatay man ta, gusto namatay. Pero doon na siya assured. Assured na niya, man na niya sa siya paaputod. Balik sa Ginoo. Kanang ginagawa ko, nagsulong pa siya o, daan adan. At pasaw ng kapitulo, 15 sa unang Korinto, versikulo 49. Ingon sa din eh, maingon nga nagasulog, maingon nga kung sa kiniwa ka matulog sa Ginoo sa Ginoo, balik kamo sa Ginoo. Yellow na. Para makabaton, ginabuhi mo rin katapusan dinagi sa pagturo. Maminaw ng mga libutori sa kalit, sa usa ka pagbilog, tilog na sa katapusang trumpita. Kaya ang trumpita pagka patunggon kung ang mga patay, pagka manhaw naman mga lawas nga dili na madulo. Kunya, o kita mga usaw. Doon na tayo asyuran. Ilang asyuran. Asyon. Siguro. Kung sa Binisya pa, sa English, asyuran. Sa Binisya sa asyuran, kasiguraduhan. Kasiguraduhan. Doon na siguridad. Siguro yun. Ilang ka-insure. Insure, wala na. Pero ganit assurance, doon ay kasiguruhan niya sa Ginoo atong makuha.